Mayong buntag matalon. Good day to all my viewers, especially sa mga matalon. Matalon no. Aduna ko'y bag-ong nadiskubrihan nga matalong tourist destination ang Upaw Cave. Asa man ni mahimutan ning Upaw Cave? Naan ni sa Barangay Montialegre, Sitio Upaw, Matalong, Leyte. Ang kani nga cave, usa kanindot ug dako nga cave. Pwede nga itong kuan kay na may uban nito nga muadto niya mag-overnight kay dako man kay at pwede man tang makaluto sa sud niya. Kung muadto ta, kuan po nindot lang isa mas adventure niya kuan. Bisag kuan kanang kapoy ka madto kuan po ginang sulit ba ni kabot kay dagang kang makita mga ma-discover sa cave mo. Nindot siya niya. Doon na yung mga tubig nga mag-agas. Yaro mahimo na siyang bato. Padung sa ubos. Nindot super kanindot. Niya kuan. Sa kuan tinuod pagka Monday pa rin na nakaadto ko kay ang lagi. Kanang agsuwa mo ko ato nga kay aning Upaw Cave. Pagka Monday, di off na ako niya. At ka nagiging sa highway tao ka nga nang maadto ka nga, adlo ka pasig manay may tabo. Di ka kanagtang mga kay sa ako daw mga sa ako nga ligasiwa na isip ko sa kamatalong nun kini akong gibuhat alang pagtabang sa matalong kaning kuan ako legacy pag mo na ako ng siguro mo ni kuan sa Ginoo nga nabuhay ko niya mo di ba? Sa tanang gibuhat sa Ginoo doon ay purpose kay sa ako nga side lahi ng makatabang as imong lugar kana bang maka-contribute ka nga kung sa improve sa lugar kanang nakatabang ka ginagmay priceless imong sa imong side kay sa ako nga kuan mas gusto kong matabang sa lungsod kanang makatabang ng ginagmay maka-contribute pareha ng buwan mag-discovery ka sa mga tourist attraction din kay kaning mga tourism sa ato agad patang ma-discover ba pero kuan pa lamang di pa yun nga overall ba kay basig maka-discover ta pareha ng di ba ka ng Hanigaw Island di ba makita na sila pareha ng ito okay di ba higita na po niya kanang puhon-puhon ka ng Maya High Falls makita po na po di ba kaning mga tourism dako ning epekto sa atong lungsod kay magkadaghang tao makakreate economic cycle sa atong merkado. Katugan ni na po yung mga nindot nga lugar niya ako lang ko ay paibaw alam ko para basin po makakita ang Department of Tourism madibila po na dako po ng epekto sa atong lungsod makalanihang tao mare mas mailado ko tang daghang tourist attraction
sa tinuod kaning akong gibuhat pagtabang sa atong lungsod kay kuan kaya akong legacy pagdiskubre sa turismo sa lungsod, pagtabang sa katawhan sa lungsod sa Matalom, o pagkuan kanang nga sa awang side mas lahi og na kay makontribute natabang sa lungsod nga ing asenso ba di kabayaran ang imong pagtabang pero bisag ginagmay ra siya pero priceless ba kay kuan man naman kay na-contribute alang sa kalambuan sa atong lungsod niya kuan ako lang hayo ninyo matalong nun magtagnibangay alang sa turismo magtinabangay alang sa katawhan sa Matalom o magtinabangay alang sa Timor kanatong tanan kay sa karon Matalom nun kanabang sa about sa anong disability nga panghatag ba masamok man kay kuan lagi kaning sa disability kay maingon magpresidente nga matagan tanan pero hinighimo na sa kuan kanang pamalaod ba mura guidelines maingon si presidente sila si Peter Cayetano matagan tanan pero hindi maghimo kini ng manghatag na may kanang guidelines nga himuon sa kada region nga ang hatagan kadturang pinaka lisod ba anang murag na ay kuan na ay kuan ging murag tay labi dyan ang lisura angay ng tabanganan di ba ingon nga kay nasamok ang nangyari ako lang ang inyong matalong nun magsinabtanay ta magsinabtanay alam di na mag-away kay pati na si kaway kaya tayo maingon nga po sa region na dyan tayo sa Matalungsod nakikipanghatag na slots pa kung pila ka po hatagan niya pamilya mo na nga puan dyan ako lang ang inyong matalong nun magkayusa na alang sa kalambuan sa lungsod sa Matalom padayon sa paglambo Matalom karong 2020